Isulan, 101.3 FM in Sultan Kudarat. Radyo natin, 101.7 Kabasalan. Radyo natin Kinabawan, 107.1 FM. Hot FM, Lanao del Norte, 88.3. Radyo natin Rebak, Sultan Kudarat. Radyo natin Malita, 105.5 FM. Radyo natin Maramag, 106.9. Radyo natin Marawi, 96.9. Radyo natin Margo Sapulu. Radyo natin San Francisco, 104.9. 92.1 radyo natin Sandangan. RN Tacorong, Sultan Kudarat. RN Tagum. Radyo natin Santo Tomas, 105.4. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Serving the Philippines. This is NBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Himaya og dalaygon ang Dios uban ning atong paghandom og pagsaulog karon sa Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Human sa iyang pagantos, pagpasakit ug pagkamatay sa cross, niabot na ang punto karong Domingo diha sa iyang kahimayaan sa iyang pagkabanhaw ug gisaulog na nato karong Domingo sulod sa atong liturhikanong nga kalendaryo simbahan uban sa atong paghandom niini sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maing buntag kaniyong tanan. Aniya na usab kita magpadayon sa atong mga pagpamalandong sulod ning mga mensahe o basahon niining Domingo sa panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo diha sa ebanghelyo ug mga basahon sulod sa atong liturhikanhon nga kalendaryo. Busa mga kaigsuonan ko uban sa kalipay, mahinungog kita niining sayong kabuntagon sa pagpanumbaya sa usag-usa uban sa kung kaikag ug kalipay ug kaniyong tanan maayong buntag mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, uban ni Bishop Stephen Grinke, ang obispo nga nagdala as overseer dinhi sa Pilipinas ug kiniusab niyo igsuon sa kahanginan Melvin Clapano uban kan Deacon Jaime dinhi sa Biliran sa Naval ug ang tanang katawhan nga din adunay kahigayunan nga makapamina ug makapamati sulod nining atong programa sa kahanginan ang Himaya sa Dios mayong buntag kaniyong tanan nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church Diocese of Kansas, USA uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Uban usab sa atong mga panumbaya karong Domingo atong gihandom usab ang pagpanumbaya sa atong mga kaigsuonan nga membro sa Tagnipa Eagles Club kang Kuya Vice President sa tanang mga kuya, ate ug bunso nga naglangkob sa Tagnipa Eagles Club maing buntag kaning tanan ug asa man o galing mapadpad kining atong pag-inambitay sa kahanginan nining atong pagpamalandong sa buhing pulong sa Dios maayong buntag kayong tanan mga kaigsuonan ko dinhi sa dapit sa Naval sa Biliran ug asa man hidagsa kining atong programa sa kahanginan ang Himaya sa Dios sulod niining Domingo. Mga kaigsuonan ko dinhi Kristo, Himaya sa Dios ug maayong buntag kaninyong tanan. Magampo kita. O Diyos nga karong adlaw pinaagi sa imong bugtong anak giablihan mo pag-usab alang kanamo ang gangaan sa kinabuhing dayon tapos mabuntog ang kamatayon
Itugot kanamo nangamuyo kami nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo nga mabanhaw kami diya sa kahayag sa kinabuhi pinagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ato karong basahon ang mga pagbasa sulod nining Santos nga adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo niining Dominggoha. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro mingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayo niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gihimo didto sa kayutaan sa Judea lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makaila kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga napili ug gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa gihimo sa iyang ngalan ug pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang tuong kamot sa Ginoo mibayaw gikan sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi ug isangya ko ang mga buhat sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug maglipay. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit, gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutanon.
kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inig kakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Sekwensya sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nag-atbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan. Unsay imong makita o nakita sa dalan? Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti, si Kristo akong kalauman, nabanhaw siya ngadto sa Galilea, mouna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intawon kaluy-i. Amen. Alleluia. Alleluia, si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo. Gihalad na. Si Kristo ang nating karnero sa pangilin sa pagsaylo. Gikahalad na. Busa sa ulugon ta ang kumbira na puno sa kalipay. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto silang duha sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga nabanhaw ang Ginoo. Mga kaigs ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Niining atong pagpamalandong
sulod sa atong ebanghelyo ug basahon karong Domingo sa pagkabanhaw sa Ginoo sulod sa atong liturhikanhon nga kalendaryo. Adunay duha ka butang nga atong maaninaw ug mapamalandungan. Ang duha ka butang mao kining mosunod. Ang una nga punto sa atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka hagit sa paghatag sa kahigayunan sa uban is giving chance to others. Ang paghatag og kahigayunan og tsansa sa uban sa ilang kinabuhi sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang una nga punto mao ang hagit sa paghatag sa kahigayunan sa uban sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi nga atong gipuy-an ug gibarugan sulod sa atong pagtuo. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsunan ko, nga diin ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka lihok ug buhat sa pakigduyo, pakig-uban sulod sa natad sa atong kinabuhi ngadto sa uban ug mismo sa Ginoo. Ang ikaduha nga punto nagalatid nga ang atong kinabuhi sa kanunay adunay kahigayunan sa pagduyo, pagpakig-uban ngadto sa uban. Mao kining duha ka mga puntos nga atong mabarugan ug maaninaw sulod sa atong pagpamalandong karong Domingo. Busa atong madungog dinhi sa ebanghelyo nga diin unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog na midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitukubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Kung atong lantawon mga kaigsuunan ko, diha sa kinabuhi sa maong tinun-an, gihatagan niyag kahigayunan si Pedro sa iyang kasinatian. Bisan tuod nakauna siya sa pag-adto sa lubnganan ni Jesus, apan wala siya modayon aron makita niya sa hingpit ang hitsura o gulagway sa pagkabanhaw sa atong Ginoo sulod ni adtong kahigayunan. Dayag na lang kini nga kinaiya atong mapanaminan nga ang lakang ug hagit sa atong Kristohanon nga kinabuhi dili ang kita mahiuna, dili ang kita magmalampuson sa kanunay, dili ang atong kaugalingon lamang ang pagatagdon, kundili ang paghatag sa kahigayunan sa uban sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa sulod ni ini nga kahigayunan atong matuki na sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi ana unta ang kaikag ug kadasig nato sa paghatag sa kahigayunan sa uban sulod sa atong kinabuhi. Ug tungod niini sa mga tahas nga anaa kanato nga gihuptan sulod sa atong pamilya, isip mga ginikanan nga anaa kanunay kauban nato ang atong mga anak ug mismo ang atong isigkatawo. Aduna unta sila'y kahigayunan nga diin sa atong kinabuhi anaa ang kahigayunan sa paghatag usab sa kahigayunan sa uban sulod sa atong kinabuhi. Nga dili lamang ang akong kaugalingon ang gilantaw, kundili is to provide something for them nga makaayo sa ila. Giving what is good ug makaayo sa pamilya diha sa atong mga anak.
mga gugma, pag-antos, pagsakripisyo nga din usa ka kahigayunan nga makapadayag nato ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi ug mismo sa atong mga anak ug sa atong sigkatawo ang tinuod nga kahigayunan sa atong pagsilbi ug paghatag kanila sa mga katungdanan nga nia kanato. Ug mismo diha sa atong pagpangalagad sulod sa simbahan ug sa katilingban, makakat-unta kita sa pagpadayag ni ini nga ang matag usa ni ini nga kabahin sa atong Kristohanon nga kinabuhi adunay kahigayunan nga makuha sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa mapadayunon unta kita sulod sa atong pagtuo nga ang uban adunay kahigayunan nga makasinati, makahatag ang atong kaugalingon ngadto kanila sa kahigayunan sa pagpangalagad, gugma ug kaangayan alang sa kadayganan sa Dios sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang ikaduha nga punto makaigsunan ko nang atong kinabuhi usa ka hagit sa pagpadayag sa pagpakigduyog ngadto sa uban. Kung atong madungog sa atong ebanghelyo, miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga nabanhaw siya. Sulod ni ini nga bayhon sa saysay sa atong ebanghelyo, atong masinati ang pagpakigduyog sa maong. Sulod ni ini nga kahimtang sa kahigayunan, atong madungog nga ang maong tinun-an nga una nakaabot nga wala mosulod diretso. Pero after Peter had entered into the tomb, nga diin ana ang atong Ginoong Hesukristo, misunod siya, miuban siya, ug nakita niya ang sulod ug mituo siya. Ang iyang buhat usa ka lakang sa pagpakigduyog sa pagsulod ni Pedro didto sa lubnganan. Atong maninaw ug masinati nga ang maong tinun-an miduyog sa kasinatian ni Pedro sa kabanhawan sa atong Ginoo. Busa kung atong gamiton kini og dawaton sa atong Kristohanon nga kinabuhi, magahatag kini natog giya nga diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi giaghat kita sa pagpakigduyo, sa pagpakiguban sa uban, ug mismo sa atong isigataw ug labi na gayud sa atong pamilya ug mga anak. Mao nang diha sa atong pagkaamahan ug ginikanan, aduna unta kita higayon sa kanunay sa paghatag og bili, paghatag sa panahon sulod sa pamilya diha sa atong mga anak. Ug mismo in return, ato usab nga makita nga ang mga anak adunay kahigayunan sa paghatag ug pagpakigduyog sa ilang relasyon ngadto sa ilang ginikanan, isip timaan sa dakong gugma ug pag-atiman ug pagpakigduyog ngadto kanila. Nga diin kini nga lihok ug buhat sa usa ka matuuhon kang Kristo nagpadayag sa usa ka lihok sa pagpakiguban ug pagpakigduyog ngadto sa uban. Busa isip usa ka ginikanan ug mga anak ug pamilya ug nagalagad sa katilingban, masinati unta sa tanan ang kahigayunan nga nakigduyog kita kanila.
Diya sa atong kasamtangan nga mga responsibilidad, kaakuhan o profesyon sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang matag usa kanato adunay kahigayunan nga kita makapaambit ug makahatag niini ngadto sa uban nga papadayag nato ang lihok ug buhat sa pagpakigduyog. Busa sa ingon kung atong makita sulod sa atong kasinatian nga kinabuhi nga ang uban anaa sa kahimtang sa kagul-anan, kasakitan, naginusara sa kinabuhi ug mismo sa pamilya ato kining masinati. Ug dayag na lang niini isip usa ka matuuhon ngadto sa Dios ug nagatamud sa kasuguan ni Kristo. Ato unta kini nga malihok sulod sa atong kaugalingon ang buhat sa pagpakigduyog ngadto sa uban. Mao nang andam kita og tagana nga mohatag sa panahon lihok ug buhat. Ug diha ato mapadayag ang atong gugma sa pagpakigduyog kanila sa pagpakabana, sa paghatag sa atong pagbati ngadto kanila sa tinuoray gayud base sa kaayo sa Dios nga nakigduyog kita sa ilang kasub-anan, nakigduyog kita sa ilang mga problema, nakigduyog kita sa ilang kasamtangan nga kinabuhi nga din mabati nila nga ang Ginoo usab nagahatag og mga instrumento nga tawo nga sama kanato aron pagpabati nga ang Ginoo nagauban kanila ug pinaagi sa atong presensya ngadto kanila ila usab nga masinati ang presensya ug pagpakigduyog sa Dios ngadto kanila. Manong sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi sa atong pagpangalagad sulod sa pamilya, katilingban ug sa simbahan, sa kanunay unta aduna kitay hiyas ug bertud ug kaakuhan sa paghatag sa pagpakigduyog ngadto sa uban aron pagsinati sa presensya sa Dios sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Labi na gayud niining panahon sa kabanhawan sa Ginoo nga diin atong gisaulo ug diha unta ni ana matagamtam sa tanan ang hingpit nga kalipay ug katagbawan sa Kristohanon nga kinabuhi. Busa usab kita makigduyog sa atong isig kaingon ug magtamod nga ang matag usa kanato adunay kahigayunan sa pagpikigduyog ug pagpakiguban ngadto sa kinabuhi sa uban aron masinati ang kaayuhan sa Dios sumala sa ilang kasamtangan nga kinabuhi. Sa atong pagpadayon isip mga anak nga gihigugma og luwas ni Kristo. Aduna unta kitay kahigayunan sa paghatag sa kahigayunan sa uban sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Aduna usab unta kitay kahigayunan sa pagpakigduyog sa uban sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Busa mga kaigsuonan ko, mao kini ang mga pagpamalandong nato sulod dining Domingo sa kabanhawan sa atong Ginoo. Dalaygon og himaya sa Dios. Mapasalamaton kitang tanan sa atong pagpakigduyog sa pagpaminaw sulod ning atong mga pagpamalandong karong Domingo. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke o kini inyong ibus nga igsoon sa kahanginan Melvin Clapano uban ni Reverend Deacon Jaime Barili ug sa tanang matuon sa Holy Catholic Church. Sa kanunay ato ug among mga pagpasalamat diha kaninyo. Dalaygon og gimaya ang Dios ug salamat usab niining pagpalanog niining sikat nga stasyon sa radyo sa atong programa ang himaya sa Dios. Uban sa 103.9 FM Naval ang radyo natin. Uban sa station manager o sa tanang puwersa niini nga stasyon. Mga kaigsunan ko, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa may gugmaon mo nga mga grasya. Aron tapos mabag-o pinagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang Ginoo maanaa kaninyo ug manalangin kaninyong Dios nga Amahan,
Anak ug ang Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. This has been Himaya Sejos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya Sejos. This is Father Steve Granke saying, Anginu Mana Kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. Are you summer ready, mga kasabay?